Bibi oy. Wow. Pagkaraan ng 300 metro, kumanan. Smile, be with teeth. Show your teeth. Dito. Kopte ganin ako. Panggay, mag-drive pa. Moy sa day dili paliguan oy. Labadami labang unsa man. So kung uwan nun eh. Lagi nila yat lang. Uy, bibi oy. NANI?! Jesus. Parang mo ni pinakakapoy lang mo yan. Nya, ang tubig di pa jud salt water. Tabang ka yun, sumulunod ka, dili ka mulutaw.
Ano yun? Mulunod man ka rin sa mga liman salt water. Amazing. Amo na siya niya. Katong sa ubos. Murag tapa or full gapon. Falls. Ah. Pero ang ubos nga falls, naliguan. May cameraman. Lagi. Sa duol ka tong duol sa ila to ingon nimo. Di ba katon di ba na may falls duol sa ila ha? Dili usa ba? Kawasan dito ilang food pasabot nga ingon sila dagang kay tao or katong labhatan ba? Adi ilang tubig akong food pasabot paliguanan doon sa ila ba? Bra. Nasa falls. Bibi, kuan man-made nila nga kuan. Ano pa sa upos ah. Hindi mo kabawan sa pag-zoom. Para inigsa ka na to, dito ka naug. My God, steep stocks. Ang pasaka ni mo ay sakit sa hawak. Si viewing deck nila. So kung nag-skate-skate ko kay di na kay kukutas sa mga